kasagaran sa mga tao karon, apil na tingali ko ani usahay, ratulon, maratol ba? Nang litan ron, maglinog ron, maratol mo dili. Maya na. Naaron dihay mo siyagit o kalit kay nagtinamparusay diha sa gawas. Madisturbo mo dili. Disturbo. Naay mo kalit rog dool ni mo diri magdagan, hapit wa ka pang nudlay. Niya muhunghong ni mo samtang naa ka diha nga nasunog inyong balay. Muli ka dili. Tubag. Wala, mga ratulon ta. Way usa nato nga makapangandak. Pero si Kristo kuan nato sayo na ni, nag-warning ba? Panganda mo kanunay. Kanang tao nga andam, di ginamaratol, basta andam. Pero dili gani andam, ratol gina. Na siya. Nanganda mo nga masunog ito inyong balay karon. Ano? Mo ko nang makalit. Unsa masunog? Pero nangandam pa ka, kaning balaya, posible magining masunog. Unsa kay akong buhatog masunog, no? Unsay buhaton? Naibisan sa mga kompanya, mga ng fire drill, di ba? Earthquake drill. Musakay sa kagbarko, nasa sila firefighting, nasa sila kanang swimming, kay malunod man ginang barko. Sa eroplano, nasa unsaon paggamit ang parachute, sulti-sultihan sa tag-unsaon pagtaod anang naang life vest, kanang maabot, umutog pagdagat, kay makras man ginang eroplano. Wala mo kay bawa na. Kanang sakyanan, butangan kitag seatbelt, kay mabangga man ginang sakyanan. Niya ang imong lawas, mamatay manggina. Mamatay yun, oy. Ayaw pagsigig pangandam nga mabuhi ka, mamatay yun ka. Niya iapil sa nagpangandam. Iapil ba? Ingna ko na imong tupad. Lingian na imong tupad ba? Ingna andam ka? Andam ka? So, say may andamon. Kinahanglan kay bawo taon sa atong andamon kanang mga butang nga sigurong mahitabo or nang hitabo na andaman nato. Naday mo'y COVID di ay. Na mo'y COVID. Anong gatap-tapan mo? Nanganda mo sa COVID. Nanganda ba? Yay. Basining akong tupad sige ra banig ubo-ubo. Masig COVID ni tarungon ko nigta ko na kung wa. Karabang giing na natadaan pangandam, usahan na pag-alcohol, social distancing, protocol. Unsa man ni atong giangkon nga naay COVID. Giangkon nato mo na nangandam ta. O di, relax na ka diyang galingkod-lingkod kay nag-social distancing ka, nakabutang kang mask. Kay andaman. Pero gwa, niya lingion day kasi mong tupad. Hala, ano mong kamungos? Nalimtan mo. Hala, nalimtan. Maratol ka, kung kamangandam. Tutok ra bang muna ako. Sige sa mong ingon, andam ba kaning pariya ka? Andam mo naka-ready na ginang para sa kolekta. Karon ang problema, nahibaw baka taog unsay una og labing importante nga atong andaman aron di ta maratol. Una, pangandam gyud sa pag-abot sa Ginoo. Kana gyud mo'y number 1 ibutang si mong una-una. Kun moabot ang Ginoo, andam baka ko. Mao nang niingon si Kristo, muraon ta mo mga sulugoon nga magtukaw, magpaabot sa iyang agalon. Ang Ginoo mo yatong agalon, kita sulugoon. Andam baka nga suguon sa Ginoo. Mao man na inigabot niya
Suguon magyud kaniya. Matod pagis Ginoo, inigtok-tok niya. Abli dayon. Ayaw unya-unya na. Nya karon kung tuktokon kas Ginoo, ingnon kas Ginoo, hunong na ginhawa. Mo abli ka? Ha? Lord, ako may tiglid og rosaryo sa hunong na ginawa. Lord, ako may mumisa karon. Ayaw na, hunong na ginhawa. Unya Lord, kisa may mumisa. Ay, sagdi lang, hunong na ginhawa. Og tuktokon ko sa Ginoo dito sa kwarto, hunong na ginhawa. Mayon ko, yes Lord, ania ako aron pagbuhat sa imong kabubuton. Mo ba ito atong salmo? Hinumdum mo sa salmo? Giyon sa ganito, gikono, kantaha ko na be, kamao mo. Ready, go. Ni anhi ako aron pagbuhat. Andam gini ay pwede na to siya tuktokon. Muna, kahibaw kita nga ang Ginoo moabot sa atong kinabuhi sa lain-laing paagi. Usaragi atong himuong tema. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagbuhat sa imong kabubuton. Mabita na kanang ibutang nako diha nga kanang kuan kanini ang sayings ni San Vicente Ferrer, ang iyang guiding principle kana bang nababaw. Nindot ana, whatever you do, think not of yourself but of God. Kana bang ang tanan nimong gibuhat pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, dili pagtuman sa imong kabubuton. Muna whatever you do, bisan pag matug ka, bisan mo mata, mamilo sa imong gihigdaan, manghugas sa imong kamot, manglaba, maglungag, mupalit og para ihimog balay, ipaayos balay, ipanindot sa balay, ipanindot sa simbahan. Tanan natong buhaton, kinahanglan nga ang kabubuton sa Ginoo mo'y matuman. Nga naman, dinhi manggos kalibutan, duha ka buok balaod ang nag-govern or buot mo govern nato. Buot ba nga mo mando nato? Matod pang San Pablo sa unang pagbasa, ang sala misulod sa kalibutan. Pagsulod sa sala, ang iyang gidala kamatayon. Kamatayon. O na siya, ang sala. Unya, misod sad ang grasya, pinaagi ni Kristo. Unsa may gidala sa grasya? Kinabuhi. Karon, hay may imong gustong sundon, ang sala o ang kinabuhi? Adin, sayop ko, ang sala o ang grasya? Kusga. Kung mangabit imong bana or mangabit imong asawa, naaraba sa bag-o karon kayo, ang bana gahilak in taon na nakigsulti nako sa cellphone. Nasakpan niya iyang asawa na ay kabit nga foreigner, kaduha na di ay nakapangabit iyang bana, foreigner. Minyo sila. Tipon sila kanunay. Nakapangabit pag yung iyang asawa. Niya ang ilang relasyon, cyber sex. Gibaligya sa asawa ang iyang lawas, i-credit sa foreigner, kada nila sex diha sa cyber, ihatag sa foreigner ang kwarta ngadto sa iyang account sa iyang asawa. Picture-picturan, video-videohan sa asawa ang iyang lawas, unsay iingon sa foreigner, moingon sang asawa, anhi dinhi $20. Anhi dinhi, but pila to yung gingon? Ari dire. Naganam kamahal ba? Nya whole body na asay presyo. Mao mo din na. Wa pa mo ko kasuway palit ana, pero mao kuno na ron. Kamo wa pa mo mamaligya. Kana ina na.
Purting hilak sa bana kay siya na kay kuyog sila sa balay. Unya ang asawa makasikreto dahil baligya siyang lawas nga tos uban unsay tubag sa asawa dong tabang nis atong kalisod. Ikaw ba na? Lipay ka na? Huy, mga bana. Ambot, Brad Luloy, lipay ba? Ngayon ako, lusno siguro ning atong simbahanan. Unsa? Dapay kaputi diri ay. Lipay ba ka ning kasakop siya gaingunana na dayang asawa. Naa na din na karon. Nako, unsam din ang imong asawa? Nindot paglawas? Ana. Nguday ko nung iyang asawa nga siksirita na kaayo. Sige day baligya pero nakatabang sa kuno silang kalisod. Panahon sa pandemic, mahimo kitang creative. Abi ba na kung kanarang TikTok, kaya naman sa daghang mga minyo akong nailhan nga 40 sang mo TikTok, la piyad, Diyos lawas, piyad, gini na. Ano bang, kuang yung kinako minyo naman siya, mura mo sa dalaga o kuang na, anang bukas-bukas, anang iyang sayal, kita-kita, anang pakidlap-kidlap, anang iyang underwear. Ama mo na ron, ang TikTok, mo bitang malingaw, kung tanawan na usahay. Bantay. Makitaan kita mo mag-TikTok, iwalit. Ay, mo kumpiyansa, makitaan ta mo, iwalit, mo din iba. Ingan lang kung ginangaan ninyo. Sige mong simba din mga buangon dahil mong dagko. May karon, ingon na, nangabit imong asawa or nangabit imong bana, ang dalan sa grasya nag-ingon, pasayloa, kapituan, kapito. Ang dalan sa sala, muingon gyud pailha na siyang sala. Pakauwawi na, kasabi na, buy-buya na. O di yun mada, patya na. Mga gina. O di man mapatay ni mo physically kay mapriso ka, biyai. Kalimti nga naa mo'y relasyon. Pagbuwag mo, kay nayabag na ng utok anang tawhana. Di na natarong ang iyang gibuhat, nagpakauwaw na na nimo, biyai na. Mo na'y way sa sala. Niya ang way sa grasya, pasaylo alang, dawata lang. Hay may inyo sundo na. Sige, tanaw na to. Congratulations. Nahibaw mo dahil mo kung sa ibuhaton. Kung musimba ka, ang way sa sala, moingon din, pangayo. Pangayo o kwarta, pangayo o bugas, pangayo o kaayuhan, pangayo o mga grasya. Ang way sa grasya, ihog sa kolekta, ang tanan. Ang tanan yun, ihog sa kolekta. Hay may inyo sunod na. Atanawa, di ba yung unsa pa mo siya ipalitan mo pa daro yung ihog tanan. Atanawa, di ba ni rason dayon ka. Tanawa si Kristo. Si Kristo, unsa iyang gihatag? Tanan. Nganong nabawi niya ang dako kayong sala nga gihatag ni Adan og ni Iba? Kay si Adan og si Iba misupak sa Ginoo. Ang sugo sa Ginoo wa nila sunda. Ang ilang gusto mo ilang gisunod. Si Jesus gibawi niya, giunsa man niya pagbawi? Gihatag sa niyang tanan ngadto sa amahan. Hastas Maria, gibawi niya ang sala ni Iba, nga gikaon ang mansanas, mansanas ba to? Gikaon ang bungas kahoy, bisan og dili pa gitugot sa Ginoo. Si Maria, lahisan. Iyang gidawat nga mamabdo siya, bisan ganigwa siya hilabtig lalaki. Karon na mga buangon, sama sa kong giingon, kanang magkinabitay, kanang mag-premarital sex, kanang mag-same sex, ingon ana. Unsa man na? Kabubuton na sa Ginoo? Yang anong gibuhat man? Si Maria, dili gani unta angayan nga mamabdos, pero gidawat kay kabubuton sa Ginoo. Ang uban karon di gustong mamabdos, bisag angayan gid untang mamabdos kay nagsigi mag-sex.
Inom anang pills, palaygit, butang anang kondom, suksok anang ayudi. Unya ka ng same sex. Angayan, unta mo mamabdos, kaya nag-sex man mo. Pero unsaon man pagkamabdos, nga nag-unay man mo. Inyo mang giguba ang meaning sa sexual activity or sexual act sa tao, human being. Ang normal nga sex sa human being, babae o lalaki. Nga naman, bisag di patasultihan ang paghimoan ng pakighilawas para na pagpadaghan sa kinabuhi. Dili lang ang pag-enjoy sa kalami o kung sa man diha. Pero karon siya itong gibuhat. Kana, unay. Nya. Sa mga itong buhaton, ani ron? Maligtas Ginoo. Kaya inigbalik sa Ginoo niya, maingon siya, igtuktok niya ni mo. Ingon siya, ay sa Lord. Isa nga naman, nag-sex pa mi. Anong nag-sex man kang dalaga man ka? Dalaga man ka. Anong naka-sex man ka? O man kay bana? Premarital sex di ay. O pa man ti kakasla. Ato di kas impyerno. Lord, I lamig buwaga kay I love her very much. Unsay her, nga her man sad ka. Isa unsaon man gyud Lord, mao man akong gibati sa, gibuhat kang babae, ngano mahigugma man kasi usig ka babae. Ikabitay gahatag na ko aning pagbati, Lord. Ingon ning Ginoo, wa jud ko maghatag ana, kisay gahatag ang sala. Kay dinhi lagis kalibutan ni ay duha nga muhatag nato og balaod, ang sala ug ang grasya. Kung ang imong gibuhat sala, nya naadik na kanang maong sala, nagsubay na kas balaod sa sala. Kung ang imo rong gibuhat grasya, kaayuhan, nya na anad ka ana, lig-on kay kang mubuhat ana, bisag maghila ka imo nang buhaton, congratulations, nagsunod kas balaod sa grasya. Sige kuno be, huna-huna ako nung inyo rong gipangbuhat. In whatever you do, try to think, huna-huna ako no, nagsubay ba sa huna-huna sa Ginoo o sa imong kaugalingong panghuna-huna? O galisod ka, anhaa si San Vicente Ferrer, na naman tay groto, abli man na siya from 6 a.m. to 7 p.m. in the evening. Dito, pag-ampo dito, luhod. Nyagdigid mada, na may fountain diha ng kilid, ambak dito. Kaligo ba? Kaligo sa fountain. Kay healing fountain mo sa na diha. Oo. Ato, ina Lord, nyamingon din ang imo diyang, kana sila diyang nagbantay, hala, nahinayabag, ning umog sa tubig, nyamingon din ka nga, ni umog ko sa tubig, aron pakauwawan ko ning akong kaugalingon, kay makauuwaw, kay akong gibuhat para sa akong kalag. Ano? Sige, karon ato, ako amo din kang prisohon, anong giguba na nimong fountain niya. Kadako nimong tao, manong niamba ka diyang gamay kay nastanan, di man na swimming pool. Pero mas maayo pa ng mga samad ta, mas maayo pa na nga magsakito na to atong lawas, pakauwawa na to atong lawas, aron magbuhat ag maayo, kaysa nindot kay katanahon, pero nagbuhat day ka og sala. Nindog ta mga buotan.